So what's up mga tol? So what's up? So Banlag TV here nga pala mga tol at new vlog na naman, a new episode. Woo! So ngayong araw mga tol. So natadri. So sorry ta. Talaga pa tayo karunyagi na kita sa engineer. So ayan mga tol. Kaloy sig ginawa mga tol, gisabsab gid ang ato ang kuan dito mga tol. Nakabuhi ang kabo, gisabsab ang ato ang tangkong. So may gani wala ni nasabsab. Ratang magna. Bebe, ugma na pa nga ibiya kay wala pa kwarta si Papa. Ugma na pa ngayo. Ha? Ano magina day maayo kay ning nagasugod sa ubos sa makasugod og taas na maubos ta diretso ay na magasugod sa ubos kay ramdam nato kung unsang kalisod, di ba? Di ba? So ganyan talaga yung buhay natin mga tol, di ba? Aloy sunaw na day. Loy kas naong day. Kung loy kog naong day, mas loy kog naong day. Ang nganong loy man ko, okay naman ko. Okay ra man ko na. Okay ra man ko day kay. Nakaloy gani mo ay. Ganahan lagi mo kaon nagluto. No? Kuan ba kung gulong sildo no? Lunis pa. So Sabado pa, Biyernes pa karon, Sabado. Sabado pa karon day mga tol. So maglat-ulat pa ta. Lunis pa tong sildo. Relax ta. Relax dia. Pero naman day bugas dito. Ang iyang gusto ng mga tol, mga kakanin, mga ina ng mga tubal ba. So, wala gyud. Wala kita korta sa unsaon. Ano may gini? Kinabuhi. Kinabuhi nato. Mararani siya og pagsiga sa adlaw sa pagbuntag. Nindot kay tan-awon. Pero pag maabot na sa atong grabe na siya kainit. Ano siya mga tol. Pero sa pag abot pud sa kahaponon, musapra na siya. Musapra siya mga tol. O kitang tanan. Musapra. Pero makaramdam kita gyud og happy, di ba? Yung kinabuhi mga tol, relax, enjoy lang na itong life. Kay kita tanan naman tayo kaugalingong blessing, na kita tanan naman tayo kaugalingong pagsubok, di ba mga tol? So kana din siya mga tol. Kani mga tol, maliper yapon ko nga kung unsay mahitabo sa ako apon. Lipay nung yapon ko sa ako ang kinabuhi karon. Lipay. So, magkuhan lang ta. Ang ato rin mga tol, enjoy rin nato ang life. Ang mga problema naman gid na normal mo gid na mabot sa ato mga tol, normal mo gid na mabot sa atong kinabuhi ang problema. Pero ang dili normal mga tol, kanang pukusan nimo ang imong problema mga tol. Dapat dili no pukusan. Enjoy ra yung life gyud. Di ba, Badge? Oh, pero loy kay naong naga problema na. Kanang mga tol ina na mga tol. Grabe kay naka. Daler na siya sa ingon nga. Maningon daler ra matiguang. Pero kita para tagtiguang. No, dagan na kay ba. Pobreng-pobre kay ba. Kani nga naong dili gini siya mo dato. Day. Demi lang kani nga naong dili
Dili gini mo dato. Kay oh, labi mga ka pobre kita naon. Di ba? Yan saan mga tala. So nasa din mga tala. Tatakis ang tanong. Nindot pa nag-view din mga tala, di ba? Patag mo na diya, patag. Kung saan. So, what's up mga tol. So, karon pala mga tol, meron lang tayong napag-istoryahan ng kadali. So, kaya siya mga tol. Minsan talaga mga tol. Na lang. So, what's up mga tol, mga ano. So, nandito pala tayo ngayon sa papunta sa karaan nga balay namo mga tol. Namo day, sila mama day. So, ngawa dito dagkaang. Ay pang sunod niya. So, naral tayo na isip-isipan mga tol nga mga kinabuhi lang natin mga tol, di ba? So, bago yan mga tol. So, nalit tayo na hunahunaan din mga tol kagaina. So, nalit tayo i-story sa inyo na dahil natin kinabuhi din mga tol. So, kung di kita maling kamot, luwi kita mga tol. So matuwa, nakalimutan ko. Nakalimutan ko, putang ina. So nalimutan ko mga tol. Isip-isip mo na, isip-isip. Yes na isip-isip mga tol. So mga sa tagkaang, nakaang. So kanisa mga tol, kuha na to mga tol kay guma man eh. Kuha na to ni kay sunugan na to niya. So kaning bulak, inyo na yung bulak ko, inyo na. Inyo na. Kita mga tol. Na ay mga tol. So kanang wala na yung bulak kay mga tol. Kaya nindot siya sa kuhaon. Okay, lain pa rin na bulak mga tol. So wala pa na to naunaan kung unsa to ang dapat naunaon. So kanin ko na to ni mga tol. Paano to ni? Yeah. So ano na siya mga tol? Duha na. Tagkaang duha. So, tara ito isa, duha na. Ang tapata. Kinsa gusto gabi-gabi diha. Ay, bulak oh. Gani. Gamay raman siya. Uy, nakuha pa jud. Bulak mo da, bulak. Kuha na to ni. Yeah. Sabi po. Okay, tulo na. Kita paglain. So ayun na yun mga tol ba. So napag-isip-isip ko lang mga tol ba. Ingkot tayo ingkot. Upya man ay walay konde. So napag-isip-isip ko lang kagabi mga tol na tama ba tong ginagawa ko, kung ano bang dapat gawin. Kasi naguguluhan talaga ako mga tol. Kasi minsan minsan so kay niingon lagi sila mga tol nga nagkanang bahin sa tuwang kinabuhi mga tol sa di lang ha kopya man ay so nindot na so kadto din mga tol bahin din sa mga inay-nana day kanang ano sila mga tol bang nabago na lagi daw ta kay dili daw ta mo apel-apel sa mga inom-inom ng paano mga tol sa mga nang laag-laag wala man ta nagbago mga tol. Dili ta mo intero ginana mga tol. Dili ta mo uban-uban og ganang inom-inom. Dili wala po sa ingon nga nagalikay. Ay,
wala po sa ingon nga dili gusto. Nagalikay lang gid mga tol kay nanaman ko yung responsibilidad mga tol, responsibilidad na pagiging ama sa ako ang bata karon o pagiging bana sa ako ang asawa karon mga tol. Nana may responsibilidad o dili naman para sa unang batanon nga pwede mabuhatanan. So kana siya mga tol. O sa pa natay istorya, usap to nagkoy gusto nga istorya mga tol. Kalimot ko gabi pa to. Nakoy gusto istorya pero kalimot ngit-ngit naman god natuog na ko nakoy na ano na nga mga kaminon ako nga lesson or unsa ba diya. Na dapat kita mo grow mga tol. Nga ingon pa nila nga ba't sa to nakalimot ko kalimot ko. Og kalimot ko mga tol. Istorya lang ako sa inyo niya kung unsa to. Basta tana. So tana man siya mga tol. Ede lang. Chuy na pong sunset mga tol. Another day na pod nga ni Saup mga tol, pero dapat kita magbuhat og mga memories kay kani pag abot sa panahon natay matigom. Natay mahuna-hunaan. Kay kani pag abot sa panahon mga tol, madumduman na nato ni. Nindot na ni siya mga tol, di ba? Tara, mana na. So tana. Pag video mga tol. So pag abot na og mga 30s lagi ani, 30 30. So memory na ni siya. So kung unsa may mahitabo sa ako apuhon, duwato na to. Og unsa may mabot sa to pohon, makita ni nato nga this is a big memory. So shoutout nga pala sa mga subscriber ko mga tol. New mga subscriber, salamat sa pagsalig. Og enjoy. Og dili lang ta magplastic diri mga tol. Okay, kung magplastic ta luoy kita. Wala tay padungan. Puro mura ra tag nagplastic sa ato ang real nga kinabuhi. Dapat dili ta magplastic, di ba? Sige, tara. Sigara ka awang hero ron. Magmulhali sa gawas. Okay. Dili ka to mga pagparis. Sige, tara. Kuang stop B.
Spot dari mga tol. Naghaling ta kay ada yung marag ting dito. Galing ta dari. Sumasigatan na ng kaon ba? Sige lagi ni kanang iro. Sige og tingog ng iro mga tol, ng iro daw. Tulo na ka iro. Sige tingog. Galing tayo mga tol. Lumayagan. Sulat lang ta. Galing siga nga ito ka mga tol. Ito ang gisog. Nasa taas naman ito lang tingog. Nasa taas. At sa kasada ngit-ngit na nga yung mga tol. Ang oras mo na ito mga tol. Kaya alas 8 alas 9 pero grabe ng tingog mga ito suda matawag ng buros mga tol matawag ng buros kaya nawa ng saba sa palibot mga tol tanong sa gawas